Maayong adlaw, maayong gabi mga kabahakak. Nasab kita karon sa tuang vlog mga kabahakak. Welcome na usab kitang tanan sa pagpaminaw o pagsinati sa mga matuuran ng atong paghisgutan sa kinabuhi sa matag usa. O gilabi na gyud sa atong mga kasinatian sa palibot ug aduna kitay mga pangutana karon. Angay natong tukion mga kabahakak kung ngano gyud kaha kining mahitabo man gyud kini. Dining una natong vlog mga kabahakak, atong hisgutan ang kinabuhi sa bana. Atong paghisgutan og punto niining topic mga kabahakak, ngano man gyud nga kasagaran ang bana biyaan man og asawa mga kabahakak. So ingon niya na ang atuang tukion karon, ngano man gyud nga ang mga bana pangbiyaan man og asawa. Ato na rong hisgutan og tukion unsay mga hinungdan ngano man gyud kaha nga ang asawa biyaan man gyud ang bana. Unang punto mga kabahakak, dala komedya, dala tinuod ni. Nganong biyaan man ka og asawa banaha ka? Una, sa ako lang mindset tawa mo'y labot. Dibasin ang bana dili ka mao mutila. Oh no! Or ikaw ang banaha ka, gamay kag kuan. Okay mga kabahakak, sa side sa bana nganong biyaan man gyud og asawa. Number 1, explain na to ha. Unang punto nganong ang asawa mo biya mga kabahakak. Unang punto mao kini. Ning biya si asawa ni bana, daghan ang mga rason mga kabahakak. Sa ako lang kasinatian ug sa akong pagpamalando, ako usab usaman kabana mga kabahakak. What if mga kabahakak, ikaw nga bana nga nagtinarong, naghatag ka sa panginahanglan sa tibok pamilya, sa tibok nimong pamilya, sa tibok abanay, naghatag kag mayong pag-amuma, pag-atiman, pagsuporta, paghatag sa mga panginahanglan. So question mga kabahakak, nganong hunahunahon pa man sa asawa pagbiya nimo? Munay unang nga rason mga kabahakak. Ikaduha, nganong man gyud ikaw banang biyaan man kag asawa? Nganong mubiya man si asawa nimo? So siguro ingon ani nga rason nga mubiya si asawa. Basin ikaw banaha ka, basin nagsigil lang kag inom, no? Basin nagsigil lang kag sugal, basin nagsigil lang kag barkada, basin nagsigil lang kag laag, basin wala nakakahatag sa panginahanglan sa imong pamilya, basin wala na nimo ma-provide ang panginahanglan sa imong mga anak, basin na naghatag lang kag dugang problema sa imong asawa ug mga anak, basin og ikaw ang banaha ka, hilig kay kag pangabit, ngaong di man gyud mo sakyan. So ini ana mga kabahakak, no, ang angay natong paghisgutan, angay natong sabton nganong mubiya si asawa ni bana. So ingon niya na mga kabahakak, ngano man gyud nga biyaan man gyud ninyong mga laki, human yung mapamahimuslan mga bayhan na mo, inyong biyaan inyong bana. Tingnan na mga kabahakak, no, questionably nganong ang imong partner sa kinabuhi mubiya kanimo. So ingon niya na mabaw ra na nga rason nga akong gihatag niyo mga kabahakak. Basin na aduna pay mga lawom, dagko kayong mga katarungan nganong nibiya si asawa ni bana. Kay dili lalim ang pagpakig-uban sa kaminyoon, tungod kay ang kaminyoon lifetime mga kabahakak, no? Long term ang kaminyoon, dili short term. Hangtod sa kamatayon kamo magkauban mga kabahakak. Magbulan ninyo kaminyoon ang maura gyud ang kamatayon. Mao ginay bugtong makabulag kaninyo. Kun bulagon man kamo dinhi sa yuta apan didto sa langit diin gipanalanginan mo sa Ginoo, walay makabulag niini gawas sa kamatayon. Sumunay gihatag nato sa Ginoo, gigasa nato sa Ginoo. So mga kabahakak, ingon ni ana ang atoang topic karon, no, nganong si bana biyaan jud sa asawa ni asawa. Tungod kay si bana mga kabahakak, adunay mga rason nganong naghimo sab siya og mga dili maayong butang siyang kinabuhi.
So dili pud rason nga maghimo kag dili maayong butang banaha ka kung adunay mga buhat usab nga imong nakita ni asawa. So explain sa imuhang kaugalingon ngadto ni asawa, istoryahan si asawa nga wala nakakauyon sa imong nakita ngadto kaniya. So ingon niya na ang atoang punto sa paghisgot nganong biyaan magyud ninyo na si bana mga bayhana mo, mga asawa mo. So ayan yung biyae si bana mga asawa. Hinoon buhatan ninyo ang pag-inistoryahanay sa matag usa, pag sinabtanay sa matag usa aron ang mga problema masulbad. Kay once nga imong masulbad ang problema sulod sa pamilya, aduna kanay dakong ganti nga nagpaabot gikan sa Ginoo. Tungod kay wala mo nahiusa diha sa gugma kung wala nagpatiliwala ang Ginoo sa matag usa diha sa kaminyon. So ingon niya na mga kabahakak, kanindot ang punto sa atong topic karon no. Ingon niya na. So ayaw mo paghuna-huna og mga negatibo aron magkabulag mo. Ayaw mo paghuna-huna og mga negatibo aron lang maguba ang inyong nindot nga relasyon diha sa kaminyon. So ang inyong buhaton kung adunay mga pagduda sa matag usa, inistoryahanay, pwede ganay o gilabaw sa tanan, ayaw lang yun mo pagpasakitay sa matag usa, pagpalamiay lang mo diha. So yun nga na mga kabakak no. Kung aduna mo'y mga problema sa pamilya, mga bana dihang gipangbiyahan og asawa, hala, hinay-hinayin na inyo pagkabkab pagbalik ang inyong asawa, pagistoryahanay kamo aron na inyong mabalik ang katamis sa inyong relasyon uban sa inyong mga anak. Sige na mga kabaka, karon natong gisgutan ang kinabuhi sa bana nganong gibiyag asawa. So sa next vlog na to mga kabakak, paabot ta kay ato na pong hisgutan ang kahimtang sa kinabuhi sa asawa nganong gibiyaan siya og bana. So ingon na mga kabakak ang ato ang topic karon. So daghang salamat sa iyong pagtan-aw ug pag-view nining maong video. Ayaw mo kalimot pag-share, no? I-like ang atong video. O subscribe naman sa datong YouTube channel diha mga kabakak aron na sa matag upload na to ma-notify mo ug makita ninyo ang ato ang mga vlog mga kabakak. Thank you very much mga kabakak. Ayo mo diha sa inyong nahimutangan ug ang Ginoo maguban kanato sa matag adlaw tong mga lakaw ug sa atong panginabuhi. Bye-bye mga kabakak.